Kapin 80 ka mga pamilya ang nga nagpuyo duol sa Inayawan Sanitary Landfill ang voluntaryong mibiya na sa ilang mga panimalay kagahapon. Ang mga opisyales sa Barangay Inayawan gitagaan og 24 ka oras ni Cebu City Mayor Michael Rama kagahapon sa pagpatuman sa forced evacuation sa 82 ka mga apektadong pamilya. Ang apektadong pamilya kasamtangang nagpuyo sa Inayawan Elementary School samtang gitrabaho sa syudad ang relocation site. 22 ka mga classrooms ang nagamit sa mga bakwit sa mga bibakwit nga mga pamilya. Ang City Disaster Risk Reduction and Management Office may rekomendar sa pagbakwit sa mga pamilya tungod sa kapiligro sa lugar. Ang landfill himpit nga gisirad-an ug wa na palabayi sa bisan unsa nga basura sukad niadtong Enero 15 ning tuiga gumikan sa nagtipon og nga basura nga kung mahugno posibleng makaangol sa mga residente. Nagsugod ang operasyon sa landfill ni adto pang September 11, 1998. Gipasiran kini sa Environmental Management Bureau sa DENR Central Visayas tungod sa kadaghan sa kalapasan niini. Apil sa mga kalapasan mao ang pagtugot nga makasulod ang mga mamasurahay sa landfill kakuwang sa soil cover ug walay leachate treatment ang paglabay sa medical waste.